man tong mga motor diri eh. Late na ko ron ba? Duty para ba ko? Sa tato mo? Paabot ko diri kadali. Asa ma'am? Ito ang duty ko ba? Ang buntag ma'am. Buntag Asa ko. ka ma'am? Ito ko dito sa bayan kay magmuduty na ko. Ah, okay. So, habal-habal ra ba ko ma'am Ah, nya? sige ra. Ha? Musakay kay wa kay service ma'am? Wala lagi gidalas kung bana. Ito man, okay ra nga mo sakay ko? Uy, ma'am, ay lang itiyon ako na ma'am kay basin unyag makablitan nimo na ma'am. Na, nang ginabuhi na ba ya kung tarong ma'am. Mo sakay ka? Kung pasakay nimo kay nanimaho pa ko bawa ko'y ligo. Ay sige ra eh. Basta kay maabot ko dito aron kaysa mamalit ko. Okay ra. Anto sa lang akong baho. Ah, sige ra. Okay ra man ka. Ma'am, ayo lang iduol sa kuan ng kuan mama kay ratulon jud kay kung kingayong man anak ma'am. Anong nakatulong kung pasahirong ingani oy. Nakagingon daw? Wala kuan ma'am ba kanang magdali ta kay para makaabot ta sa imong basig malit ka ma'am ba. Sige, sige. Okay na ka ma'am? Sigma. Ma'am. Ilagay na. Motor, please. Kaya, oy. Nagdali in town kung manuoy ka. Lahat po importante appointment ron. Lahat po ko'y permahan dito. Malate yung kaya ng dugay kayo. Asa ka ma'am? Ah, masakay ka ma'am? Kinsa na. Ay pasayro. Ha? Pasayro na ko. Masero ka? Hmm. Pili ko, sabak lang ko. Ha? Diri lang ka day. Diri Na, napa may lugar sa luyo ma'am? Ali. Napay lugar. Sabak lang yung kakubos ba? Ay, Ano man? kadlok na ko. Muduty raman ko. Motero ko dito sa panba. Sabak lang ko, boss. Ha? Sabak lang ko ba? Pakitaan maguta basig na di akong asawa ba niingon na ba to nga di ko pasabak-sabakon. Sige lang ko, boss. Sabak lang ko, boss. Ha? Manuoy ka. Sabak lang ko ba? Niingon maguta ko Diri asawa. lang day ka day. Oh, hawan man diri. Ali. Ningon. Diya lang ka lang. Akong Diri asawa ako, man good. Maagi ko dito sa mua ba niya. Makitaan ko nga nagsabak og babae. Masuko gyud na siya ba. Eh, ako lang. Bisan pag namasahiro ra ko, bisag way mali siya basta kita na siya nga nagsabak og babae. Masuko gyud na siya. Ambot Ako lang, ngano boss. ko na akong asawa oy nga nanginabuhi ra man unta ko. Makakita siya nga magsabak-sabak og babae. Masuko gyud siya. Inig kagabi ikulatado kay ko di ko kasulod sa balay. Di ko binlag kanon laliman mo na. Boss, ako lang explain na to, boss. Para kay Dali Ayun na lang ko, day. boss. Diri ano lang ta day. Kaya basi makulatahan na sa unyang gabi day. Sige lang, Nga ma'am. naman, dapat may lugar sa luyo. Sige na ko, boss. Napa may lugar sa luyo. Sige na ko, boss. Ayaw, ano bitaw niya? Ano madlok man ka Ano nga? ba? Dala mo, siya po sige, boss. Huh? Ako naman ang gi-off day. Dili na nimo buto lagi. Wala, Dili naman nakuha nun. Lubat man daw na, i-charge pa, di man gyapon na maon. Muduty pa man ko Ano ron. lang ko, boss. Okay, motor dito. Wala pa may pisto. Para di pa siya makuha ng diya sa likod ba? Ang ako walang gilikayan ba kay makitaan ko sa akong asawa na. Ay, Uli wala ko niyag problema, balay kaning motor bunalan na pud ni. Tanawan niyo, bago ra niyang gilungi niyo. Tanawang signal light o napakay na. Kahit katong niyaging adlaw gisabak na ko si Kuan. Si wa kakaila ato katong nagpuyo diya sa kanto sila Jennifer. Pero karon pasayloan lang sa iyog ko. Tayro tayo sa unsay oras dia? Pwede ko makabalog unsay oras? Sa oras, boss. Alas 2 na. Alas 2. Alas 2:30 na, boss. Alauna. Wala. Alauna hangtod alas 3. Ay, tama. Wala to rin sa Wala. balay. Sige, sige. Sabak na lang, Kay, boss. unya pa tong alas 3 muli. Pero, ug muagi tas balay, ana lang ha, kay para di kayo makita ba. Sige, Boss, sabakin na boss. lang daan kay kuan ko. Ayalog link ko di akong kuan. Facebook lang di. Facebook lang dito gamay ma'am. Facebook lang. Gunit lang di sa kuan. Okay na ka di ma'am? Ang kuan mo ma'am ha. Kay, Gini dong. Ma'am. Di man nimo buto dong. Kaya po sa mga motor, alas 2 naman unta pa may nangagi motor. Is mo bahada ta way motor, padi ta mo bahada daghang kay mangagi. Asa ra may mga motor Abong, alauna pa ko sa kauras na. Puti nangagi. Dugay sa mga motor Tamang ka. Dong. Hindi man ka magtanaw nga. Kapano nila may sa diha? Nag-amping ba may sa mong kaugalingon niya? Ikaw magpataka ra kag kon dina. Dili ba kay ang unsa ni ang brake ba wala kay siya ni Paco humok na yung Pag guys. ipanaw na lang ang tabi nimo, wa day kay tarong break. Dili ay nagkasabot kasi kundi ang importante safety ta. Unsa man pud sir nga magarang-harang man ka sa dalan Sir, nagparara ko ba kay mo sakay ko? para para ka
Ayaw sa gibutan Dili ng kay lamisa. sir nga dili ka nihunong sir. Ano dili po ka nihunong ibangga Hindi mo kayo yung kaliko no kay bugat kayo Asa, sir? dako kay glikod Asa sir? ng bayhan. Pwede pa masakay da sir? Ay, para ka kay mosakay Oh, ka. masakay ko ba? Ako, mao man gyud akong trabaho habal-habal, dire ra man gyud ko makakita. Karga po na, sir. income. Dagi noton ti ka kay kaya pa man. Sige. Ah, Unsa? Tangin na to ni mo Dapat ko naman. karga sir, okay ra sir? okay, wala man ko'y Saan mga na may butang, sir? Desa. Nagka na bagwan. ay sa. Wala man ko'y mga kargadira diri, walay career akong motor kay wala pa na ako napataodan ba kay mahal kayo 3,000 kayo ang pangayo sa welding. Nga mao ni nga Lukluhon ako ni sir. nani na lang okay ra sa imo nga lukluha lang sa nang lamisa nimo ug kanang sprayer nimo babaha lang sa. Ay, Ay. pa ni sir. Pagunitan ko si mong kwan sir. Asa? Ang babae ba? Kinsa ka babae? Palihog na lang ko gunit Palihog na ko gunit. sprayer. Kada ko anak. Gamay ra man nila gaara man Unsa kinaw ba? may sulod. Ay, di ni maayo ni unsa man niya. Paki ko na lang ko. Inyo aging karga unya obligasyon niya ninyo dalon. Mura, manikanggay mong motor, sir. Sir, Nung saan bangilan man na ako sir ha. Bangilin sa diya sir be. Dali lang sir kay mo duty pa si Mamba. Kasabaan ta ni mahadlo ko ba kay Isa ni. Atras sa gamay ma'am. Ikaw diri una dong. Ikaw na. Sige. Di bangilan ni mo sir? Ah, sige. Yasa mo kung mapasakyo na na, sir. Facebook lang diri dong. Na sir, sibog na ko sir. Facebook lang diri. Sir. Tabangi ko gunit dam. Ya. Okay na. Sir, kay pati buka ata sir ba? Ha, kalay No, lang. magka-career pro sir. Wala, gibangilan ni mo to isa. Oh, gibangin na sir. Sir, inahinay lang, sir, ha? Kay sakit kisa. Kuha ni mong bakal, sir. Sir, naguba nang nung si mo Nasa ka kay- 00. Ay sir. Isa ko tonon ang kuan ba? Isa ha. Ay, Kaya mo mandar ang motor mo sir. Ay. Hindi ko rin. Sir, itan na ni patong ulo sir ha. Sir, ini lang sir ha. Mahulog ko sir. Sir, Isa di. Oh, apit ako mahugos. Okay. Ayaw mo liyok ba kay? Tawo ka po na ni oy. Itaway tayo na lang, di pa dala-dala tag sprayer. No, naon na ko dong. Kay mabot ko nito, bunog ko. Sakit kayo mo ka, no? Yan, ay na kong ulo. Ko sir, lakaw ko sir, wa ko'y dala bag. Wa ko'y dala mga anything. Kay para di ko mabukatan. Inyagi padala ko sprayer. Di ko masakay ay. Munawag na lang ko ay. Sir, dala, Dalan niyo ng sprayer, inyo anak. Dalan niyo na. Asa man pud ni mo didalon imong lamisa sir kay Dala sunahan ba? Ito na ko sa sprayer na maglamisa. Yun man ako na eh. Pagkita na po di ba? Abi man ako manakay may peaceful diri abot mi sa mong kanitong way bunog. Karon mura naman may mga kanggaan eh. Sakit pa kay nang lamisa niya. Naigo pas kong ulo. Kasi masakay ka daday. Oh, masakay nga. Gaanti akong dala kaniya niya. Pero pag dahil kong tag-sprayer, di ko masakay. Idiak lang ka ay. Bulakaw na ko. Sige sir, bulakaw na ko sir. Ah, Kasi sprayer. sakit ka no? Meron mong Try sprayer mo. dito, sir. Nara da sir. Salamat kasi pagkatod sir ha. Dai dapat niyo ha. Ay. Diri ra man mo sir. Ha? Tama jud sir. Diri ra mo sir. Ano wa man ka disingon ka diri ra inyo ha? Nilakaw na nung unta kong pasahero. Nabagnot naman ko sir. Wala ko kinumdum ba. Ay naman ni poste o. Diri ado jud sir. Diri ra sunahan sir o. Na akong pasahero. Nagid akong pasahero dayo. Sa Hoy, liti nimo. Hoy. Liti nimo.